Ubay-ubay nga mga dapit sa Eastern Visayas ang nagsuspenso sa trabaho o klase mugna sa bagyong Bising. Ang detalye pinaagi ni ining report. Way trabaho og klase karon sa tibuok probinsya sa Eastern Samar. Subay kini sa mando nga gipagawas ni Governor Ben Evardoni. Tungod kay ubos pa man ang probinsya sa signal number 2, magpadayon ang trabaho sa mga opisina nga involved sa delivery sa basic and health services. Pipila ka mga dapit sa probinsya ang nakabatyag sa bagyong Bising ug usa niini ang takbayan sa Borongan. Kagahapon nakasinati o pagtaas sa baod. Sa kuha ni Dondon Navidad Kainto, nakita nga gihigtan ang usa ka cottage sa daplin sa baybayon human misa ka ang level sa tubig. Samtang sa munisipyo sa Giwan, 1,549 ka pamilya o kapin 4,000 ka mga tao ang gida sa munisipyo og sa nagkalain-laing evacuation centers. Kiniresulta sa gihimong preemptive evacuation sa mga residente, ilabi na kadtong mga nagpuyo sa coastal barangays. Sub-usab ang ilang gihimong monitoring sa nagkalain-laing lugar. Naka-record usab ang PDRRMO sa Eastern Samar ug mga pamilya sa mga lungsod sa Hipapan, Hiporlos, Hernani, Sulat, San Pole ug Lawaan nga gipang-evacuate. Sa lungsod sa Canavid, miabot sa 150 ka mga balay ang na-report nga gisanapan sa tubig baha. Sa post sa LGU Hipapad, makita ang tataw nga pagtaas sa tubig sa lain-laing lugar. Suspendido usab ang trabaho sa klase sa tanang level sa dakbayan sa Tacloban. Kini ang unod sa executive order ni Mayor Alfred Romualdez nga gipagawas kagahapon. Aron ma-monitor ang epekto sa bagyong Bising, gipangunayan sa mayor ang pang-inspeksyon sa nagkadaiyang dapit sa dakbayan. Sa Maasin City sa Southern Leyte, isip pagpangandaw sa pagkuso-kuso sa bawd, gipangda sa taas nga lugar ang mga sakyanang pandagat. Kay wa man tuguti ang paglawig, natanggong sa pantalan sa Liluan ang 177 ka tawo, 86 rolling cargos ug 3 ka barko. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.